May usa ka tawo nga miadto sa deserto o nawala diha sa tunga-tunga sa deserto. Aduna say dala tubig o sa tungod kay nawala man siya, nahurot kini niya inom. O kung dili siya makakita og pamaagi, sigurado nga mamatay gayud siya pagkasunod adlaw kay wala naman siya tubig nga mainom. So nangita siya asa siya makakita og tubig. O sa paglantaw niya sa layo, aduna siya nakita nga usa ka payag tunga-tunga sa deserto. Ang yang tanaw, ang yang unahuna basin og hallucination lang niya. Tungod siguro sa kakapoy o kauhaw, murag yang unahuna hallucination raman siguro ni siya. Nga naay nakita niya nga payag tunga-tunga sa deserto. Pero samtang nagkaduol siya, naaninag niya nga aduna gid ay payag. Nga naa sa tunga sa deserto. So misulod siya diining payaga o pagsulod niya sa payag, wala siya langan. Nangita siya og tubig. Kay katong nadiskubrihan niya nga ang mao nga payag, wala ay tao nga nagpuyo o iyahang nakita nga nagdugay na katong giabandona. So, ngita siya tubig dito Sa sige niya pangita og tubig, murag kanang wala na siya ipaglaom kay wa gid siya tubig nakita. Pero naa siya nasiplatan nga may usa ka water pump. Kung sa ato pang pasabot ana diri sa tuwa, usa ka bomba sa tubig. So, porte niyang lipaya kay nakakita siya og bomba. So yang gigamit gibomba niya maayo, pero nadugay nawad-an siya paglaom og gibati niya og hilabihan kakapoy kay wala gyud tubig nga miagas sa mao nga gripo o sa mao nga bomba. So unsa yang gihimo kay daw wala naman siya paglaom, so naluya siya. O ingon siya siyang kaugalingon, murag mamatay na gyud siguro kuan kay wala may tubig. Pagtanaw niya sa kanto atong payaga, may nakita siya nga usa ka tubig nga nakabutang sa usa ka sudlanan. And then purti niyang lipaya kay may tubig siyang mainom. So gikuha niya o giakma na unta niyang inumon, may nakita siyang sulat. Nagidikit sa mao nga tubig o sa mao nga sudlanan nga tubig. Butang nato tumbler, tubig. So karon, ang nakabutang dito ingon ang writing nga gisulat sa mao nga tumbler. Ingon niya, kini nga tubig gamita ibubo dito sa bomba para muagas ang tubig. Di ba naman ang bomba? Kailangan limubutang ang tubig para muagas. So, naguna-huna siya. Ingon niya, tinuod ba ka ni? What if kining bomba dugay lang hinadaot kaway gamit-gamit? Nya, ako ning ibubo diha nya wala ako tubig mainom, mamatay ko. So, mo na iyahang una-huna niya. Naasa sa usa ka pagpili. Choice, kung iyabang ibubo o inumon niya. O, siya nga, what if, daot, dagan siyang mga worries, daot, o kaya, di gyud na muagas, di mo gana, kay dugay nang gi-abandona. Nya, unsa may tabo sa kuha, mamatay na ako diri So, kadugayan adto, na-realize niya, nga naa say something buhaton. So, gipiyong niya ang mata, nagampo sa Ginoo, and then giyabon niyang tubig dito sa bomba. And then, iyahang bomba. And then, pagkataod-taod, nadungog niya nga may tubig nga nagdahunog. Silalo. Kaya yung una-una, basig hupas ng tubig dito sa ubos, Watong wanya giyabo. Ay mo nga nagduwa-duwa sa pagyabo. So, sa diha nga may aga sa tubig, purti niyang inom sa tubig, kay hilabihan man ang iyahang kauhaw. And then, pag umanyang inom og tubig, nangita siya og sa kilid-kilid og lapis. And then may nakita siyang lapis og map. And nakita niya sa mapa, nga duol na siya o naibaluan na niya ang iyahang dapat buhaton kung asa siya agi. Kaya nawala lagi siya. Kaya waman siya mapang ginadala. So dito nalipay siya o before siya milakaw, gidungagan niya ang writing na nakasulat. Diba naman ito yung writing dito nga gamitan ni nga tubig para iyabo diha sa bomba aron ka makainom. So iyang gisumpayan. Writing ko siya nga. Pag ingon dito buhatan iyabo ni kay para mainom isa nga tuohi kay epektibo. So man yang gisulat. Believe me, it works.